niining mga tungura mga kabombo no at ato ning paghahatag igong pagtagad kay ugmang adlaw ipahigayon naman ning kining confirmation of charges sa International Criminal Court batok ni sa may kalabutan is crimes against humanity nga reklamo nga giatubang ni former President Rodrigo Roa Duterte mga kabombo. Nya ang ICC mga kabombo no mitugot sa request ni former President Rodrigo Roa Duterte nga dili una siya ipakita no sa kining maong confirmation of charges mga kabombo. So nini mga tungura na atay makahinabi nato para mahatagan ta og igo nga idea may kalabutan ni ining confirmation of charges. Nya unsay ato ang i-expect ani ugmang adlaw mga kabombo. So niini mga tungura naka-standby sa pikas linya ang ato ang pinakaunang subuanon nga certified attorney sa International Criminal Court mga kabombo. No, atong makauban karon si Attorney Ramses Victor Villagonzalo live dire sa tuang programa karong hapon na mga kabombo. Attorney, mayong hapon diha kanimo si Bombo Rex ni atong imuha makauban og welcome sa tuang programa karon attorney. Good afternoon sir and happy Sunday to everyone. Okay, attorney no, kay ugmang adlaw ipahigayon naman ning confirmation of charges no batok kang former President Rodrigo Roa Duterte. So para sa tuang mga kasayuran sa tuang mga kabumbo karon no para lang sa ilahang kasayuran attorney no, what to expect ni ining confirmation of charges diha sa International Criminal Court og unsay mga posibleng mga ipakita unya no ni ining maong trial nga ipahigayon dire sa kung sa oras sa to alas 5 sa hapon attorney. So first ato sang klaruhon daan og obligado bang motunga ang gikiha during confirmation of charges. Naa na diri sa Article 61 sa Rome Statute na ay katungod nga dili mo pakita or mo waive sa iyang appearance ang usa ka gikiha. So ideally ug ikay gikiha supposed to be mga tubang juga aron makita nimo unsay plastada ngadto pero naay katungod sa Rome Statute nga ang gikiha mo waive sa iyang appearance. Maunay nahitabo sa Philippine situation sa former president nato. And then, nag-set man og upat ka adlaw ang ICC para sa confirmation of charges hearing. February 23 and 24, nya off sila inig 25, murag rest day nila, and then 26 to 27. Ang mahitabo ani, tanan nga salang sa confirmation of charges hearing, it's either ni surrender or nadakpan. Walay kanang i-confirm nga charges hearing mahitabo sa mga tao nga walay jurisdiction ng ICC, meaning wala mo surrender or wala nadakpan. So, ang sa ato ang Philippine situation, ang former president gidakop man to sa Interpol Manila, so naa na siya ngadto. So ang mahitabo ana ugma sa confirmation of charges hearing naa nay giingon nga opening statement. Ang opening statement in order po na siya na so far na nay tulo ka partidos ugma. Ang Office of the Prosecutor unya ang defense team unya naa pa gyud ng victims group or victims council. Bale victims representative council naa pod na. Katong mga ICC pod nga Filipino council nga gikuha sa mga complainant or biktima. Ang mahitabo ana sir, ang una is opening statement. Ang prosecutor ikumbinser niya ang pre-trial chamber nga dunay reasonable basis that the crimes have been committed nga dapat masang-at yun sa trial chamber. So mo proceed yung trial. Normal lang na siya nga linya sa kuan
normal lang na siya nga linya sa prosecutor nga para nila kining among gikaso aning tawhana dapat masang-at ni makonfirmar ning mga kiha bato kaniya para adto na po ta sa trial chamber. Opening statement na siya. Unya, ang sa depensa, normal man po na sir, kung sa depensa, panablahay yun na, ang magmutando siya, ang magmuuyon siya sa gipanulti sa prosecutor. Ang iya pong opening statement, expected na sir, nga moingog yun na siya, kini mga issues na ni sir, nga hagbay ra nilang gibato, gikidnap ang former president, walay jurisdiction ang ICC, nag-andar ang mga korte sa Pilipinas, daghang mga rason. Natural, normal na siya. Unya, ang ilahang konklusyon ana sa ilahang opening statement, i-drop ni ninyo ang mga kaso. Ayaw ni paabta sa trial chamber. Wala ni gibugaton. Palayaan na ang among kliyente. So, normal na. Expected na nato, sir. Maog yun ay tono yun. And then, naa pa may usa ka grupo, sir, di ba? Ang mga complainant, katong victims, complainant, represented by counsel po na sila. Normal po na, nga muingon po ang victims counsel nga namatyan mi, giabuso mi, sistematiko ang pagpamatay tungod sa pulisiya nga gi-implementar sa panahon atong kanang gikiha karon. So, para namo ang kining mga kaso nga crimes against humanity nga 3 counts na siya, dapat masang-at ngadto sa korte. Mag-trial ta. Nya after sa opening statement, sir, ang prosecutor magpagawas ng ebidensya. Normal ra po na siya nga, siyempre, ang katong mga nakuha nila, mga video nga deklarasyon sa presidente sa una, katong kill, inana, nya katong mga video sa mga gipamatay, nya mga documents, and then mga forensic evidence, usually documentary man na niya. At his option, ang prosecutor, pwede na siya magtawag o witness gyud nga mo testify. Calling to the witness stand. Witness Mr. X. Muna pangutan-on niya. Unsa man ka? Kanang namatyan ko ang akong anak or ako mang igsuon, whatever, parente na gipatay. I-establish po na nila, although dili pa yun na in-ana ka exhaustive or kalawom, at least mapakita po sa prosecutor nga katong iyahang sa opening statement naa siya ikasuporta nga ebidensya. Di man na kinanglan nga dinaghanay sir kay o patra man kaadlaw ang gitagana para sa tanan. So ang kuan pod ang depensa pod pwede na niya i-challenge by cross-examination or kung naay kung i-cross-examine kung naay kanang mo testify. Otherwise, iyaha magpagawas mo siya iyaha mga dokumento nga wala may kuan. Wala may unsay tawag ani kanang basihan ning crimes against humanity. Kay tanawa naa may panahon nga nasira ang mga RTC or nasira ang ombudsman Muleo or nasira ang Supreme Court. Wa man giganawan ang korte diri sa mua. Unya gipangkiha man tong mga pulis nga katong na-involved or nangasakpan atong sa EJK para ilab. Actually, pwede nila magamit katong Kian de los Santos case nya na nagito jurisprudence nga gi-affirm na sa Supreme Court. So normal na siya ang depensa magpagawas gyud siya lag ilahang ebidensya pod nga makasuportar sa ilahang opening statement. And then, ang kuan pod, ang unsay tawagan ni ang kining mga abogado sa biktima, pwede pod sila magpagawas pagyud patabanan to nilang ebidensya sa kuan sa prosecutor. Actually magtandem man na sir kung buya man na ang victims counsel ug ang prosecutor, dili man na kay kanang kanya-kanyang awit sila ba. Dapat coordinated na sila, otherwise baski magkabangga ilang istorya, pabor na nun sa depensa. So nara nila at their option mo introduce ba sila ebidensya basig parihara tong
gipanulti sa prosecutor pero naa na sila katungod. Kanang tulo ka partidos, prosecutor, depensa ug mga biktima. So after ana sir, muna reception of evidence man nga kung tugutan sila na sila closing arguments. Ang closing arguments normal po na nga moingon po ng prosecutor, mo insist gyud ang prosecutor dalhon taning kasuha ngadto sa trial chamber. Ipa-confirm ni nato diri sa pre-trial chamber. Onya ang depensa pod expected pod na undangon na tani i-dismiss ni dili na ni kinanglan paabton pa sa trial chamber, i-dismiss na ni, ayaw ni i-confirm ang mga charges, palayaan ang among kliyente. Onya ang mga complainant maingon gyud to dili ato ning dalhon sa trial kay lig-on ang ebidensya batok sa gikiha. Onya, after anang February 27, the last day, na ay 60 days nga mag-evaluate ang pre-trial chamber. Nga ilan ang pagatunan, dili man na ingon nga tinamban or bara-bara, everything will be considered. Ang opening statement nila, ang ilang evidence presentation, ug ang closing arguments nila. O na sir, muna ma-expect na to sa pre-trial o sa confirmation of charges. And then, ang epekto ana, o pananglitan after 60 days, maingon ang pre-trial chamber, i-confirmar na mo ang mga kaso, adto na nina mo i-elevate ang mga kaso sa trial chamber, o lain na po na siya nga set of judges. Pero maingon sila nga ang ebidensya o argumento sa prosecutor kuyang dili na mo ikumpirmar ang mga charges, i-dismiss ni na mo, palayaan na ang gikiha. Pero doon na pa'y katungod ang prosecutor pohon kung naamoy bag-ong bugat ng ebidensya, ipakita ninyo, paili ninyo usab. Pwede man na sir. Kunya, historically naamantay na research diri sa ICC kay mabasa man tanan na ay so far na ay upat kang mga suspects nga wala na confirm ang charges batok nila. Si Abu Garda, Muhammad Ali Hussein, Calixte Marie Ushimana, mga African man, o Henry Kugse. So, but pasabot, ug masalang ka sa confirmation of charges hearing, dili na automatic nga og na ang prosecutor. Naay dag-anan ang depensa. Mabitong naay historically, naay wala ma-confirm. Nya naapoy uban sir nga na-confirm ang charges pero eventually gi-withdraw. Di gyud apiki day gyapon ang sa pre-trial chamber ba. Gi-confirm nila ang charges naabot sa trial chamber pero eventually charges were withdrawn against kanang kuan suspects Kenyatta, Gawaka ug Gabagbo. Tulo ni sila kabuok inana ba. So kuan na dili yun na siguro ug diya sa ICC it's anyone's ball game. Depende na sa usa ka side unsaon na nila pag-handle ang ilahang kaso. Okay, attorney, no? With regards aning kini mahitabo nga confirmation of charges, since you mentioned nga pwede daay ni nga kini nga mupatawag, no, ang either ang prosecutor o ang defense sa ilahang mga witness. So are we expecting nga makita nato kining mga witness sa prosecutor may kalabot ining crimes against humanity? Unya unsay pamaagi ana attorney na abay kining nabay murag tabunan ba ilahang naong ora napoy ipakita po ang ilahang dagway ko nang matubag man kanang usually og wa pa man sa jugo ka adto noon pero before katong nag-apply ko nagsige nam sa kog tan-aw sa ilahang mga video mga kaso. Usually ang mga testigo nila kung naangat to sa courtroom sa The Hague, isa lang na siya ngadto sa courtroom. Kinana. Pero or usa ka kwarto nga makita iyang naong sa tanan nga naangat to. Pero ang iyahang video feed man
na pixelize na siya. Tabunan po na kay kasi si Kuan din si Juan Santos din atangan na kay iniguli nimo. So, same setup sa katong kung inyo may numan katong pag last year katong gidala si former President Rodrigo Duterte nga naa siya sa room gidala gipakita ra siya og kaning background attorney ingato gihapon ang setup. It's possible kay ang katong sa former president that was in a rush niya kuan man to ma'am identification of suspect man to inato. So ang suspect dili kinahanglan ipixelize iyang naong kay siya may gikiha pero kanang mga witness nga ang background po inana mahadlok or di ta kaingon nga powerful people ba. Ato una sila ngadto makross examine na pwede na sila mapangutana face to face inana. Pero ang ma-feed lagi sa video ma'am i-distort na siya or i-pixelize para protection po sa ilaha. Security and safety nila in line with the confidentiality pod sa ilahang mga movements o ilang identity ba. Pero ang abogado makaibaw nga si Kuan din pero dili na isibya para sa tibuok kalibutan nga makaibaw si Juan Santos din na di ay silingan na namo birahan na siya. Ana ba? Kini bang Kuan pod attorney kining confirmation of charges so far attorney sa imuhang gi-present ang kining prosecutor mo presentar sila merits nya kini pong defense kay mo presentar nila pwede ba ning kaning murag mapareha ba ni sa kining matawag nga oral arguments nga pwede ra mo raise og kining punto ang defense nya murag i-try niya og kaning matawag nga negate or magkinahanglan gyud sa sud gyud sa time ang ilahang pag-raise sa ilahang mga arguments attorney. Ang ako kung naobserbahan dili gyud pareha sa ato diri nga fireworks lang tugi gyud papapak singit ug basta pasingiton lang ka i-recognize lang ka sa judge pwede ra nimo siya barahon kanang sinuklian din may scream ngadto hatagan kag time nimo 30 minutes sige awit diha sa imong opening statement or sa imong oral argument unya moribat tong pikas naa po siya iyang time dili na basta-basta nga musingit ka, I object to that statement, Your Honors, because blah blah blah, inana. Pasagdaan ra ka. Sige, istorya lang diha. Pero duty po sa pikas nga mag-take note po na para mubarawsan sila during their time. Inana. With regards aning katong sa imuhang gi-research gani attorney there are 3 kining katong nadala sa ICC nawa sila nakapasar or napapasar ang ilang kaso sa confirmation of charge. Ang wala ma-confirm na ay motoy wala ma-confirm. So naara na sa pre-trial kutob. Ang kining tulong akong gisulti ganina si Kenyatta, Gawaka og Gabago sa pre-trial chamber to nga na-confirm ang charges naabot sa trial chamber pero eventually gi-withdraw or gi-vacate ang charges. So good as dismissed laya gyapon sila. Pero katong wala na confirm ang charges attorney. Unsay mga kuan attorney? Unsay mga kining matawag nga rason? Kining unsay kining nakapawala, nakapabasura sa yun na siya. In general terms yun na siya weakness of the evidence. Okay, ang gi-require diha sa confirmation of charges ma'am. Reasonable basis or reasonable grounds that crimes have been committed. Mura ragog ka ng probable cause sa ato ang prosecutor level god. Ang dating ba? Equivalent ba? Although we have different procedures, ang gipangayo ra diha, dili pa evidence beyond reasonable doubt. Kuan lang, basta naalay basihan nga kuan. Naalay basihan nga posible na nahimo niya ang krimen, ma-confirm na siya. Na ay substantial basis or reasonable grounds to believe that the crimes have been committed. Inana ra dili pa na siya katong highest quantum of evidence sa criminal case which is evidence beyond reasonable doubt. Dili pa na.
Anyway, attorney, with regards aning sa schedule na to, attorney, no, kay ako nakita po dire, attorney, usa sa mga sessions nga gipakita po dire, attorney, na ay review of detention. So, unsay pasabot ani, attorney, murag tan-awon ba ni nila ang kahimtang ni former President Rodrigo Roa Duterte sa detention, attorney? Come again, Bomborex? Come again? Kaning sa review of detention, attorney, usas mga kining schedule ani itinerary nila, attorney, kay murag ilaha ba ning tan-awon ang kahimtang ni former President Rodrigo Roa Duterte, attorney, sa confirmation Yes, of charges? it's a yearly mandated checkup to check the well-being or health of any detention prisoner diha sa ICC. Bisag kinsa, basta naa na kang ngadto, tuig na or ang uban gani ug magsige kag mo nga naa kay gibati, atimanon man jud ka. Oh. Yeah, labaw pa no kanang sige reklamo, daghag siyag mga issues, matagad yun na bisan pagwa pa 1 year. Mo gyud na i-examine na siya, unya i-re-evaluate niya, mag-render nag-report ngadto sa pre-trial or trial chamber as the case may be. Mo ang mga eksperto or sa ICC moingon nga maayo ra ang iyang kahimtang. Oh. Meaning fit for trial pagyapon or unay uban nga dili naman ni maayo, delikado na niya mo reflect na sa report kay naa man po ba na dismiss po ang cases by virtue of death. Oh, withdrawal of warrants and then termination of proceedings. Unom ni sila kabuok nga naabtas kamatayon ba? Ngadto. Di ay no. Pero kining kuan pod, attorney, no, unfit to kining stand trial nga argumento sa defense, attorney, no. Naabay kini mga kaso sa ICC, attorney, nga murag na-dismiss tungod nining maong kini maong argument, attorney, unfit to stand trial. So far, Bomborex, sa akong panuki-tuki, murag wa ko kabantay. Wa ko kabantay, ana. Kanang mga unfit to stand trial, uso kay na ngadto sa mga local courts, inana. O unsay strategy nila or pananglitan. Naagyoy diferensya ang pangunahuna or di gud kaya, posible man na, mahitabo man na. Pero diha sa ICC, wa ko kabantay, sir. Sa ako lang ha, basig na ako nataligamaan. Pero ona, wa pasatay lingaw usahay og makaluag-luag ta. Mo tuon sa taba. Wa ko kabantayan na sir nga na ay gideklarar or na ay kaso nga unfit to stand trial sila. So far wa ko kabantay, sir. Okay, attorney, no, kay ang sa ato ang nakuha nga information diri, attorney, no, ang sa gipagawa sa Duterte family, no, sila miingon nga there are no approved in-person family visits karon nga kang former President Rodrigo Roa Duterte samtang nagpahigayon sa confirmation of charges, no. Og kining mga abogaduha ang muaten sa confirmation of charges katong iyaha mga suod jud kayo kining si Salvador Milladilla, si Salvador Panelo ug uban pa, attorney. So, ask lang ko, attorney, ba, kung kinibang mga abogado, kay dili man ni sila mga ICC accredited, naapo ni sila matampo pod ni ining maong confirmation of charges o unsa man po ang ilahang pwede kining ma-contribute ni ining confirmation of charges, attorney? Sa akong paghibaw, sir, wa man ay anay kadang og ang gikiha mukuha siya iyang local council bisag dili accredited sa ICC. O sige, adto. Pero adto na sila sa visitors gallery. Oh, pero moingon unsay katampo nila, perhaps they have their own notes nga ilang ipasa ngadto sa defense council. Oh, depende na nila, pero since they are not recognized kanang ICC Council, Bomborex, it's a show of force and also kanang moral support which is harmless for both sides. Dili makadaot sa prosecution, dili po makadaot sa depensa, ug unsa man gani ang ikatampo anang unom nga mga abogado nato, ilaha pud na basin pa og naa sila mga butang nga nakit-an
nga wa makit sa prosecutor o wa sad makit sa pre-trial chamber. Who knows? They have something nga makatabang unta or basin pa makatabang para ma-drop ang charges or dili ma-confirm ang charges. O nya, ang regard ani nila attorney no kay naaraman sila sa gihapon nila ang presence dito. Kaning pwede ba ni sila no nga for example, pwede ba sila maka-speak dito sa chamber or makapasa ba kahag mga merits kining unom ka abogado nga na-mention sa family Duterte family attorney? I doubt kung pasudlon sila ngadto sa kuan ngadto mismo sa floor sa main trial sa pre-trial chamber gyud ngadto sa courtroom gyud. I doubt kay gibahig-bahig naman na sir. Na ay mga visitors, na ay mga observers or definitely foreign observers. Nya na ay mga media. Yeah. Ang pangutana ana asa man ka maklasify? Umayon ka abogado ko sa gikiha. Unsa de imong numero day sir, imong reference number dire sa ICC. Kung wala, ngadto ka sa visitors. I-accommodate gyapon na sila pero I doubt kung kaya pa nila magpasa-pasa og notes. Mo lagi to sir, og na sila kanang inputs, definitely dapat nahatag na nila ngadto sa lead counsel og sa team ana. Di ay no. So kinahanglan di ay kung naa sila input, at least mo coordinate lang sila sa kining okay naa diya na sta sir mabantayan na to munaog pa ka mga pilak ang diha. Nya aron madunol nya di once nga magsugod na sir dili na naingon nga mga tinamban lang nga abli sarado ang pultahan inana magsigig sud gawas ang mga tao ina dili na. Tight security man na. Mao gyud attorney. Pero ako alang curious question lang ni attorney kay samtang nga nahitabo ang kining mga events sa pre-trial chamber 1 attorney, I wonder kung naabay kining murag magmonitor ba ni si former President Rodrigo Roa Duterte sa selda, no? Nabanay ka ng ingana nga arrangement attorney sa ICC? I think murag naa gyapon na kay although ni waive siya sa iyahang right, ako ang nipangagpa sir ha. Naa gyud siguro fully digitized and automated biya na diha. Di biya na pareha sa ubang mga prisuhan nga stricto kayo kay sila biya open communication biya sila mga counsel. So kana siguro in all likelihood na siguro monitor nga pwede ra niya makita what's going on pero siya kay ni waive man siya sa iyahang participation wa man ang pasabot nga ni waive siya nga pwede siya makakita sa screen. Mura ra gyapon siya tan-aw TV kun pwede ra gyapon. Di ay no. Pero kini bang iyahang right nga gi-waive attorney? Ako alang pangutana lang attorney ba? Mao sa ning kining right po niya nga pwede unta siya makakomento sa kung unsay mga gipresentar sa prosecution attorney. Personally, pwede unta siya makapindot ngadto siyang abogado nga ay kana murag wa na klaro ng istoryaha o ana. Para nako better gyud nga kanang gatupad ra mo si mong abogado. Nga makapangutana din ang imong abogado unsa ni katinuod. Maka-comment na siya, awa na klaro, dili na, buhat-buhat na, o na ba? Or, tinuod ni, sir, tinuod na, o na ba? Ma-confer ni mo dayon ba on real time? Dili nang, adto na ka mag-confer, the day after, unsang lang istorya, wanto, tinuod, awahin na. Naay advantage o disadvantage, pero more on disadvantage, kung waive ka, sir, labi pag, mo na, I know, hindi ay magyud ang kaso sa ICC gyud wa may gaan diha nga kaso. Better gyud nga o sa ako alang ha as defense counsel pod nga nagpractice diri sa ato di man kaayo super layo jud kaayo og procedure basta trial na. Mas maaygo nang naa ng kliyente nimo diha nga mapangutan-an nimo dayon ba. Mao gyud no kay kining maong kining right gyud nga pwede siya maka-interact unta no mao tani usas mga pwede unta nga mapindutan din niya iyang counsel although he cannot speak directly before the court kay through counsel man gyud na di man na ingon nga mobaraw siya nga siya ra may mutingog ayaw naman kay abogado so iya na nang
iyan ang matimbrehan na yung abogado kana din na tinuod or buhat-buhat ra na. Oh. At least ma-communicate niya directly dayon. Oh. Okay. On the spot as he observe or hear what has been said by the prosecution witness. Okay, attorney. Kanilang attorney no kini mga last point na lang po ni attorney kay it seems nga kining maong kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte is mahug yun nga pinakauna diri sa ato ang nasod no. So just to be curious lang attorney no diha since nga ikaw attorney na naman kay idea about sa kining ICC o how they kanang kung unsaon nila pag pahigayon kining mga inganing trial and all. Unsa may kining mga posibleng makatunan or ma-observe sa mga Pilipino regarding ni ining maong kining maong panghitabo sa confirmation of charges nga ilang makita attorney ba nga kani lahi kayo ni sa atuang sistema no sa atuang kanunay nga mapakita sa atuang mga kining mga court hearings diri sa ato sa local attorney. Unang-una sir, kanang mo bitaw naghimo man kog comparison daan kanang ilang confirmation of charges sa ICC. Simple ra kay na diri sa ato Pilipinas. Ang tawag ana information, criminal information. Di ka na sa piskalya gipirmahan na sa investigating prosecutor kung regular preliminary investigation or sa inquest prosecutor. Kung inquest na siya, mga nadakpan, drogas or kanang mga tulis nga nadakpan on the spot. Nga ana na gitawag information or criminal information, iset man dayon na sa clerk of court o arraignment sir. Mao na din na dayon. Actually, basta nana information, confirmed charges na sir sa ato ngadto sa ICC na ay document containing charges i-confirmar pa na siya. Pwede pa ka mudaog og ikay depensa, pwede pa na ma-drop ang kanang document containing charges. Pero diri sa ato kinahanglan nakabasahan. Sa ICC mabasahan lang ka kung nakumpirmar ang imuhang kaso nga ngadto na sa trial chamber. Mo diferensya siya sir pero anggid gyapon. Ay no. Kung maghisgot tatag main trial chamber attorney mga unsay may set up ani pila ni ka mga huwes ang ato ang ipanglantawan nga mo tulog gyapon na Bomborex kuan gyapon mo gyapon. Tulo po na tulo man na diha. I know. So lahi na nga set sa judges. Lahi po, lahi po. Kay kuan po na sila. Kanang wala na magpasabot inani ni kanang kata konsulti nimo sir ba nga gi-confirm sa pre-trial chamber kining kaso aning kining tulo kini si Kenyatta, Gawaka o Gabagbo. So naabot sa trial chamber. Pero pag tan-aw sa mga huwis kay bright man po na ilahang mga huwis kanang bright na sila tanan. Naabot sila ilahang analysis or pagpalahi sa tratamento sa findings ba? Para nila, dili ni angay masaka diri kuwangon ng ebidensya bisan pag mag-trial ni makapoy ra gyud tatanan ni mo na tan-aw na ko nga huna nila ba. Gidrop ang kaso. Meaning daghan pa kay akusado ka na pa kay dag-anan. Og dili ma-drop ang charges sa pre-trial chamber, dismiss mo ng kaso, laya ka. Og ma-confirm ang charges, pwede pa man nga naa kay dag-anan sa trial chamber. Og sa evaluation sa trial chamber judges, kuwangon ning ebidensya hagyod, murag dili ni angay na konfirmar, ma-withdraw ang charges, ma-vacate ang charges, good as dismiss yapon ang kaso. Okay, attorney. Kanilang attorney, before sa tamo kuan mo abot sa last question attorney no, kanilang mahog nga murag tinamban lang gani nga kinamban lang gani para masabtan sa tanan. Mahog nga tinamban lang ni nga question attorney ba kay daghan man gud nang gawas diri mga speculation sa social media attorney nga kining mga huwes, kining mga prosecutor sa ICC kay
mga binayran ko ni. So ang ako ang pangutan na attorney, naabay possibility nga mahitabo na kung maabot ka maghisgot na ta ni ining International Criminal Court, attorney. Binayran bitaw, sir. Oh, ang nagbayad nila ang ICC, ra ilang sweldo. Oh. Pero may mo external under the table wala eh. Di mo na gingon, di mo kaduot ana mga tawhana. Kay kana sila they are not politically connected to anyone. Manungay na sila. Oh. Mantrabaho ra gyud na sila pero mo lagi na. Ngong naibayad, nabi tayo bayad, di ba na libre ila. Naman na sila monthly sweldo. Maugyod, no? Kay nawagin makatawag yun kaning mga kilig yung sige lang kay mo ko na depende mo na sir asa nakapusta ang usa ka Pilipino ba. Pero if you are just being objective, you just observe and paminawan lang anyway. Ang tagaw-taw na to dire sir, wa man gyud na epekto ngadto. Kaya og na epekto pa nang ngadto hagbay ra.